daghan makarelate sa bagong single sa bandang Sala ubos sa Alt G Records nga opisyal nga gipagawas karong adlaw March 15. Ang kantang Hi Tita nagsentro kabahin sa societal pressure sa mga wala pa magminyo bisan pa man anaa na sa saktong edad. Tungkol siya sa yun nga yung mga pinipressure ng mga tao sa paligid nila na mag-asawa, mag-baby. Tapos ano yan, hiram na kwento. Hindi ko siya kwento talaga. Ayoko siyang danasin. Duyugan ta ang ilang bagong awit nga mamahimo na mapaminaw sa tanang music downloading application sa tibuok Pilipinas. Release na ngayon yung song namin, Hi Tita. Sana pakinggan nyo. And please do follow our band sa social media. Sala Music sa Facebook. Sala.bandaph sa Instagram.